So guys, good afternoon. So nata diri karon sa Patag. So mag-interview ta sa isa ka mga goldfish keepers diri sa again, so makita natong background karon, mao ni ahang fish farm. So later on mag-discuss ta about sa pag groom sa isa ka goldfish o kanang body structure sa goldfish pag i-appeal nato siya og online show. So, sige, start na ta. So sir, pailaila lang ta sa kawan sa atong mga viewers sa atong YouTube sir. So say atong real name sir og Facebook nato nga Facebook page nato sir. Okay. Akong pangalan si REY SUGANOB SANCHEZ, dayon originally from Iligan City pero nag-reside ko diri sa akong job. I was started keeping fish when I was elementary siguro, grade 2 kay ako ang tulong ni kay suon puro laki, then akong mga kuya elementary pa may nag-breed na gud sila ng isda, then nagbaligya na. Dayon since then until nag high school nagdako nagbuhay ko isda. So naka-stop ko for 2 years. Naglaga ko manila, then pagbalik ako diri last year. Ibalik ko buhay og isda last December lang. 2018. So mo ni imong mga isda karon sir sa atong background. And later on guys, pakita nato ang uban pang mga isda niya. Kung sa'y nasa yung fish farm diri sa Patag. So sir, question lang sir ba, unsay style or butang lang na to, fundamentals for keeping as a goldfish keepers? Unsay atong masuggest or mahatag nga any idea about it? Sa kuha is, condition nila, kanang before ka mag-feed sa imong isda, dapat observant ka. Dapat gina-observe ni mo imong isda, ginatagaan ni mo enough time nga matanaw ni mo sila unsa ilang swimming. Kay every now and then makita ni mo kung naa sila'y sakit, nagluya sila, makita ni mo nga naay changes sa ilang swimming. Makita ni mo nga naay changes sa ilang body, nga na, like say for example, bati ang conditions. Imong isda is bloated, kay na-overfeed the day before, then pagkaugma wala naka digest sa tarong. So, di good na magbahog lang ka, walay, without knowing ang unsa ang condition sa mong isda. Second is, imong water. Grabe ka, importante good, ang water change. Kinanglan, limpyo imong tubig. Then, kinanglan, safety good ka, kinanglan ka ng imong tubig, dili chlorinated. Muna isa nga makapatay sa isda. Kay kung sasakit lang, wala yung sakit na kanang ma-one time siya. Like say for example, magsakit siya karon mamatay siya diretso, wala yung inan na. There's a process good na makita ni mo na yung symptoms. So, kung kabalo ka nga na yung sakit mong isda, na yung mga dagang tambal. Like ako, sa among kuy, kang stress before may mag-harvest, gina-prepare na mo ang tubig. Same as sa goldfish, gina-prepare na mo ang tubig kung magbiyahe ko. Gina-quarantine ako akong isda before na ako ipaship. Dapat dili siya lang makakaon within 24 to 48 hours. Tingin na na. Keeping sa isda, sir. Unsa may kuana na disadvantage of advantage sa kanang kuana sa advantage sa dili nimo pakanon. Pakanon nimo unsa man ang kuana nila ana. Sa kanang di ba i-contain man nimo ang isda, una na is mapollute ang water sa plastic. Kay imo man sila ibutang sa plastic, di ba gamay ra ang water dayon kung imo silang pakanon mapollute ang tubig kay malibang sila. Second ug pinaka importante is kung the more nga busog ang isda ginatandog-tandog nimo, mas prone sila sa stress. So isa gyud na siya na ginalikayan namo nga every time nga naami kanang transactions like mag-ship ko pa Manila, pa Cebu or somewhere sa Zamboanga ba or dito Davao, Cotabato, dapat sa imanis ang gibuhat na ako'y quarantine tank para kana nga mga allotted na mga isda dili gid sila makakaon for 24 to 48 hours. So dili po na sila sir mamatay ana sa gutom kundi sila makakaon. Actually ang isda dili sila mamatay o gutomon kay mo hibernate na sila, naa sila ay kanang power nga dili sila mamatay diretso. Dayon wala ko ka experience nga namatay akong isda sa gutom, though
naagi cases nga magka ulcer imong isda pero kana na nang dugay na kay nga tayo nga dinhi makakaon. Pila ka kwan sir, pila ang maximum days or weeks nga makaya pa nila makakuan, makasurvive? Actually, ang quarantine period na mo is 3 to 5 days eh. Kasi ang stress sa isda, makita siya as a result is after 3 days. Biya mo gawas ang stress. So, from there, makabalo ka nga, pwede na ba, dili man necessary nga, dili na mo pa kanon, in the third day, condition yung water, nakabutang kagtambal sa imuang water, kung paminaw ni mo, okay na imong isda, ready na sila mukaon, pakanon mo sila, gamay lang. Dili yun ingon nga, ipabusog mo sila. Okay, okay. Mas makapos pag-death ang overfeed kayo sa... Yes. Ano. Mas makapatay yun ang sobrang pagbahog. Or kanang, usag yun na, kanang pagbahog, mo na yung makakos na itong bacteria sa itong tank. Usually, katong nag-feed o live feed, sige pangkuha nila sa kanal-kanal. Mo yun na yung kanang makakos o fungus, white spots, o guban pa ng mga sakit. Makakos o kanang mga bacteria sa tuwang tank. Okay. So pag abot ana sir sa yang destination sa isda sa may kuha na. Ang standard SOP na mo ana pag abot yun na mo nga makuha na mo ang isda, gina-quarantine na po na mo. Gina-quarantine na mo before na mo ipadala, gina-advise po na mo ang mo receive sa isda, ang buyer na i-keep nilang isda ilang i-quarantine dili isagol sa ilahang holding tank or ilahang kanang sitawagan nila sa term nila ana. Basta kanang ilang asa ilang population silang tank bitaw dili nila isagol dapat naakay mag separate nimo dapat mag prepare na kag tank dapat kanang tubig ana na prepare na na kung magamit kag tap water dapat contain nimo 24 gapon 24 hours to 36 hours dapat naka oxygen siya tarong ako gagamit ko og salt usually ang karon na generation basig unsa lang na salt lang ginagamit. Kanang mapalit nila nga rock salt, though rock salt lang pero sometimes ang rock salt mangod na available sa market is nanay iodine. Usually katong mga rock salt na nagaling na nanay to say iodine kan ni siya original salt yun ni siya. Wala na iodine, wala pa ni siya nagaling akong ginabuhat ani usahay akong ginahulunod sa balde akong siyang ginapadisolve kay para at least mawala tong oil niya. Ayan ako ginabutang sa kuwang mo po ni siya pang tanggal stress ako nito ko ani sa akong pag-keep sa akong experience makawala yun siya stress tapos bacteria so may ratio ana sir sa kuwan per gallon or na may ratio ana o ikaw lang mo ako ray magbuot-buot pamainaw na ko git mo nang kinanglan jud ka observant ka kay once na ha ka nang kung mag-salt bath ni ani kinanglan butang na mo ang isda kinanglan mo lutaw gid siya. As in, mawala gid yang kusog. Oo. Oo, mulutaw gid siya. Dapos pag lutaw kuhaon din mo ibalin nimo siya. Pero dili na siya advisable. Gana siya nga procedure kay uban mga damage ang kidney sa isda, ang internal na damage. So, ginagamit lang gina siya nga procedure kung kanang fatal na kayo nga sakit ang sa imong isda. Okay. So sir, choosing for breeders, unsay guwapo nga pair ang pwede na to i-choose for breeding? Okay. Sa pagpili na ko breeders, usually ginagamit gud ko og 2 or more nga male sa isa ka female para sure gid nga ma-fertilize gid nila ang egg sa female. Ako sa akong pagbreeding, sa una akong based akong experience, nagapili gud ko double anal na fish kay para ma-sure na ko nga minus rang single tail. Okay, mo po na gitudlo sa kuha sa akong mga mentor nga mga almost 8 years old na karon guys, gayapon. Mo na ginatudlo na sa kuha na double anal yun ang i-breed nimo. Dayon ikaduha, sa imong pagpili sa breeder dapat makita gyud mo nga gwapo po siya, na siya potential, yang color, gwapo yang color. Ako dili ko naga-cross kayo
wala ko'y kanang experiment kung randa lang, red white lagi ko din ako iginakros o kaliko. Kung kaliko ko, kaliko rapod tanan. Rancho red white rapod ko. Di ko ga experiment. Kay it's a waste of time man para sa kuha. Mga rapod na kuha. Katong kuhan sir, na-mention yung mga double anal. Kasi mo na siya? Kasi may pasabot na? Ang anal fins, kung ma-zoom, naana siya dere. Kita ni mo na siya. Kani, muna siya'y anal. At ang fins nila, kaning una, muna yung pectoral fins, dorsal, kani may anal nila. Kaning sa likod. Ah, okay. Oh. Actually, so, makita na ko na. Pinangandua, gina siya. Oo, sa ako ang breeding materials. Dayon, kani akong try ko, female. Duha gyud gagamit gyud kog duha gyud ni sila dapat. So unsay timailhan sa bab? Di ba usually pectoral tanawon man if male or female? Kasi makahatag kag idea sir for unsay sa timailhan sa pectoral. Sa kanang sa pagpili nimo sa paggender nimo sa imong isda, usually ang male gyud nga mature magpakita gyud sila og kanang breeding stars. Ginatawag ni nila breeding stars kanang mga puti-puti. So kanang spot sir no sa itawag na breeding stars ang ilang term ana. So breeding stars makita ni pectoral na yung mga gagmay nga murag white spots. Oh. Mo na siya, mo na itimelan for male. Mo na sa male kung mature male. Nagdi na siya. For female wala siya. Oh, wala siya. Tapos kung sa female mas rounded. For female is rounded ang tiyan. No? Itay kay siyag tiyan oh. And wala siya ay breeding stars sa iyang pectoral fin. So muna guys, pag magpili mo og mga male o female, at least na ta idea kung unsa ang male, unsa pud ang female. Process para bitaw ka ng mag-condition. So, unsay styling mo sir sa pag-condition sa breeders? Usually, kung ma-determine na ako nga female or male ako ang goldfish, gina-separate yun ako. Para at least ka nang ma-prevent nimo ang early drop ba. Maka-sure ka nga fertile yun imong male o imong female, enough yun ang yung eggs nga malay once na mag-breed na ka. Ayun, it's one way nga ma-prevent nimo ang kanang stress. Kaya usually pag ang female kanang near na siya mag-lay of eggs, naaman yung time yun in a monthly basis na fertile kayo na sila, kanang aggressive kayo ang male, gina-chase nila ang female. So isa na nga makapastress sa imo ang isda. No? Muna kinanglan din mo, if possible, ma-separate nimo ang male from female. Then from there, nagabahog ko og live feeds para padugang sa pang sa eggs sa male o sa female. Waya-waya or bloodworms or tubi worms. Dayon sa buntag magbahog ko live, sa hapon magbahog ko og feeds. Akong ginagamit nga pangpalibang nako is waking. Kung naa ko ay kanang filmiko nga feeds. Kani ginagamit ako ni pangpalibang pang paspas lang digestion. Tapos ako ang maintenance feeds nako, gamit ko na ko ni for grooming is ang extreme. Actually available ang extreme, naka magpaligya ko go extreme o naapod na yung mga supplier diri sa Cagayan ng extreme. So muna gamit sa grooming, gamit ko sa maintenance. Wapo kayo tubo akong official ni for 2 months makabaligya na ko, mahal na. Unlike sa mong palit kag barato nga feeds, dugay ang growth, dugay ang mong ROI. Bila po na siya inana, sir? Ang 1 kilo sa feeds, ani, kinabaligyan na mo 600. Pero na-ay available ani nga 500 grams o 1 kilo. Beware lang ta, kaya naigap ang maligyan ani yung fake. Makita ni mo ang original na kanang extreme is black. Black, yun yung color. Dayon, humot kayo siya. Katong fake is ang light. Fake ani is color light though. Same ra siya og size pero kanang murag mas lighter siya ani. Dali ra imong kwarta. Dayon kato siya conditioning no. Uh,
breeding process. Every time mag-breed ko, gina-contain ako, gina-condition ako ang water, gina-stay na ko siya sa akong breeding pond o mga 3 days. Naka-aerator na, butangan na ako asin for anti-bac. Tapos, o ga-breed ko, natural breed, which is working man sa kuha. Mura akong ginagamit, wala akong hand spoon, wala akong ni-prive hand spoon food. Natural breed ra, din ako ginapugos ang isda, kung mulay siya o eggs, better. Kung dili, then fine. May ita kong lain nga breeder. Ginabutan ako una is akong male. Ang uban, ginabutan nila, ilang female. Ako una, ginabutan ako ang male para aggressive gid kayo ang male once nga makabutang ng ang female. Kaya ang male man jud mo ay makapatrigger sa fish para mo itlog. Kinanglan, ginasunod yun na nila ang male din. While nga gasunod, okay na sa kuha nga, dako ang area, mas better. Kaya nga no, dili mo pulyot akong tubig, dili mo baho diretsyo. After siguro maghas, ay hap ako mag-water change. Inana ako ang style sa breeding. Then again, separate na po din mo ang male and female. Kay once gikan sila sa breeding, umot kayo na sila, gina-chase kayo na sila sa ilang mga mates, tank mates nila. So, makakos o stress. Dayon, after breeding, dili necessary, ako, dili ko ga-advise o gina-feed na ko. Usually sa koi o sa goldfish, di na akong ginabahogan diretsyo o daggan. Hinahinay lang. Kay siyempre, hagok ko man. For beginners ha, nga gusto mag-appeal og mga online shows or mga shows, unsay body structure nga ginatanaw usually sa mga judges? So mag-start ta ani atong red-white rancho ni, no? Red-white buffalo rancho. Red-white buffalo rancho. So unsay body structure, sir, nga usually gina-check nila for rancho? Sa rancho, ilag yung ginatanaw nila ilang body structure, dapat rounded siya. Dapat ang yang ikog kay naka 45 degrees. Whether the less kung single tail or double anal siya, as long as again kung single anal, as long as naka straight siya. Kung double anal naka naog yapon siya, dili necessary nga double anal siya, pero piko ang isa, foul yapon na siya, fault na yapon na siya, minus na siya sa judging. Dayon, ay kadua is percentage na is panaw nila ang color, ang swimming condition sa isda. So guys, moto siya for rancho. So ang iyang, di ba sir, ang usually uban po is i-check nila ang arc sa likod for rancho? Oo, tanaw po na nila, dapat kanang perfect yun ang arc. Kanang uban flat, di ba? Oo, naay mong uban nga flat or uban nga naay kanang bukol-bukol. At least ang uban dapat perfect gid ang arc sa likod sa rancho. Okay sir, so sa oranda, sir, unsay makita? Parehar ma ang oranda o ang rayo, di ba? Oo, oh, parehar gyapon sila. Ang ilang ginatanaw is kinangla naka 45 degrees gyapon. Unsay naka 45 degrees ani, sir? Ang iyang sa ikog, kaning sa ikog niya. Okay sir, pakita na to unsay naka 45 degrees. Kani siya, dapat naka 45 or din siya panaog. Okay. Dapat sa oranda, stricto ang oranda, dayon usually ang oranda nagagpilo, dapat walay pilo. Yung dorsal, tindog yapon, kana. Okay. Dayon lawas. So, dapat pod lawas, dapat lingin sad. Oh, dapat lingin dugay okay, siya lawas. Okay. So guys, mga beginners gusto mag-appeal og show, pwede mo magkuha og ideas about sa atong orandas o mga rancho. Usually oranda o rayo is the same lang but nag-defer lang gid sa ilang head. Kaya ang rayo is wala siya'y mura o bukol. So guys, mauna siya. Ang rayo, ang timela na to sa rayokin is wala gid siya'y bukol sa ulo. Prani. So makita na ito yung oranda na siya medyo may bukol sa yung ulo. Manay makita na to oranda. Then for rayo is wala siya. Straight lang gid ang head. Okay.
pwede ra ka magkuan, mag shout out or kung unsa imong i-advertise for or ipambaligya nimo. Okay. Thank you. Una akong gina-introduce gyud sa akong kini ginagamit yun ni kung ga-appeal kag show. May gyud kayo ang extreme, guapo kay siyang resulta. Paspas kun tubo sa isda, guapo ang isda, paspas ang ilang digestions. Wala gyud koy problema sa extreme. Guapo siya, maka-catch colors, guapo. Dayon, shout out ko kay Parto, kay Boss Ongong, Fishnet Line. Og sa tanang taga CGC nga welcome sa kuadri sa Cagayan do di ko originally from Cagayan de Oro nga welcome sa kuha sa ilang group kay Sir John Ray presidente sa CGC og sa uban na mga group akong ma-advise sa inyo kung nay moduol sa inyo ang newbie mga yog advice or gusto mo join sa inyong group please welcome sila please encourage sila kay mudako ang ato ang community the more nga mudagan atong sales. Kana lang ang mindset, the more nga makatabang ta nga malayo atong mga amigo sa bisyo, importante kayo og mas dagan sila time nga mustay sila silang balay. Shout out dai sa tanang entrante sa Bukidnon Goldfish Fields ug sa tanang taga Bukidnon nga nisalig sa mga Rayo Kings for grow out. The judging will be on November 20 or 20 to 25, so let's keep updated lang. Thank you kay Part 2 kay Busong Ong, salamat. Happy fish keeping. Tayo. Dayon, ako'y mga baligya dire. Actually, kung makita na ko ang tao nga deserving, mapalit ako ang isda, manghatag manggalit ko. As long as makita na ko na ikip nila, manghatag ko silang isda. So guys, kita guys, deserving man mo sir, so mahatagan mo yan ni Ron. Ito. So guys, money yung mga for sale. So gusto mo magkabalo sa pricing niya, contact lang mo or mag-comment lang mo down below. So except lang sa iyang mga koi, dili lang niya for sale. So ang iyang for sale is mga goldfish lang. Kagkatong extreme nga feeds. Guys, thank you so much sa inyohang pag-view sa akong YouTube channel with Sir REY SUGANOB SANCHEZ o El Aqua sa YouTube. Please like and subscribe sa mga channel. So subscribe lang sa John Ray's channel and REY El Aqua. El Aqua sa YouTube channel. So guys, sa sunod na po na episode na to, abangan-abangan na to. So guys, bye!